Ani magkakasama ni Elias ba? O kaning iyang manager o kini magkakasama iyang live-in partner karon. O sa man gyud na amang gyud magkakasama ang word nga selos ba? Diha ra gyud magkakasama nagtuyok-tuyo karon ng isyo, nagselos magkakasama ang asawa o kaning live-in partner ni Elias ngadto sa manager ni ining mao nga kini ang band member, okay, nga Elias sa TV magkakasama ngadto sa iyang kini ang manager kay matud palagi daw kuno magkakasama. Matod pa ha? Matod pa ha? Matod pa ni Beverly. Matod ha? Matod pa ni Abby ha? Matod pa niya bagya kasama na ako no'y relasyon ang iya ko no bagya kasama ng live-in partner si Elias o ang iyang manager. Tinuod pa. O siya masulti ni Mo'y Moana. ma-feel sa live-in partner. Oo, si Abigail. Pero kung ang iyang manager ang pasultihon, si Beverly, Si Beverly. labad-labad, gano'n daw magsilos-silos nga live-in ra lagi daw. Onya, trabaho ra lagi daw kuno. Kung ako imo pangutan-on ko nimo dai. Pangutan-on ko nimo dai kung ikaw si Elias. Okay. Ako pangutan-on ko nimo og unsay akong masulti. Hahay. Di may katarungan baya si Beverly dai. Di ay ba? Kay ngano man day, siya man gud day manager. Og niya siyang talent day si Hahay, si Elias. Normal man na day, oy. Nga kuan ba magkuyog sila bisan asa kay nahibaw man ang manager magkakasama kung unsay maayo sa iyang talent. Di ba? Nya para nako day wa gyud ko magtuod day nga naa sila relasyon. Di ay? Kay abi man gud nimo day. Showbiz naman yun. Na naman yun sa field of entertainment magkakasama ning si Elias karon. O niya, bawbe akaday no, para nga magpabilin ang imuhag bitang ikanabitang spotlight ba? Magsiga ang imuhag kanabitang spotlight permanente. Dapat magpermanente yun magkakasama nga kanabitang na kay isyo para isgutan ka magkakasama sa katilingban. Diba? Para magkakasama, dili ka mawa sa una-una sa mga tao ba? Permanente ka na ang magkakasama ka na bitang controversy. Kaya para kadaadto nimo sa ubang mga lugar. Hala na si Elias, wala bitaw gitan. Ahon na to tinuod ba yun ang giingon sa ni Ate Gilby nga. Kana kuno si Beverly o kabasab si Elias daw. Grabe ka daw sila kaklingi. Kaklingi ha? Ano daw, barada kuno magkakasama asawa kuno ang tratamento ni Beverly. Ngadto sa iyang talent na si Elias. Malain po daw siguro nga asawa anak para na ako dai. Okay ra nimo. Dili man ni pagdipinsa ha. Ngadto magkakasama Beverly o kang Elias. Normal man guna day kay na maguna sila sa entertainment world. Ako na pod. Sige, ikaw da ako na pangutan. Kung ako si Abigail. Abigail. Ako si Abigail. Abigail ang iyahang karikitan. Di ba man sila minyo kay live-in. Live-in man sila. Sige daw. Dili po siguro pwede. Kasabot mo ko anang trabaho radyo man rin. Pero ayaw ko na. Ay, salamat yun nakasabot. Graduation ni Beverly. Graduation sa manager. Si Elias imong pataoron sa imong garland. Basin busy ang bana. Maabot ka sa point. Basin busy ang bana, day. Unsa niya si Elias? Bana? Substitute sa ihang bana? Una-hunaon ni mga adtong tungura, sumala pa ni Abigail na Mother's Day to dong irin. Mother's Day. Unya birthday celebration unta to ni Elias. Unya gisiguro siya rito yang manager nga nagpataod-taod siya guan dito. Grabe nang pagka-manager po. Amayo gid sa pagka-manager day. Sa ako si Beverly. Di mo na iyang ipataod sa iyang garland dito sa graduation day. Exposure to. Educational exposure. Yes, she's the best manager ako na ilhan sa entertainment world day. Talima mo na. Sa ato pa. Di ba, tanawa. Sobraan po siguro kayo. Tanawa day. Si Elias mo gipataod niya sa iyang garland dito. Di ba nag-trending? Manager. Pero wait lang. Kung ikaw partner ta ka, maghuna-huna po siguro ka. Kabalo ka nga gusto ka mo sikat pero ang pagbati sa imong asawa, imong partner, sa imong anak. Mas lamaw ba na sa imong kasikat kaysa imong pagbati sa imong anak? Birthday nimo niya. Mother's Day pag yun. Kuto-kutohon hinoon te ka. Buti pasabot nimo day. Wala, dili mayo. Okay, considering na tanan, exposure, fame na tanan, kasikatan day. Buti pasabot nimo nga why bulabaw day sa pagbati. Feelings. Kay kabaw ka dong irin magtuod jud ko sa panultihon nga unsa man nimo ka successful sa imong career, sa imong negosyo, kung guba imong pamilya, guba gid ka tanan.